Usa ka quarterly meeting ang gipahigayon alang sa mga city ug municipal nutrition action officers sa lalawigan sa Misamis Oriental niadtong adlawng Biyernes, Marso 26, 2021 sa Marian Suites, Tiano Luna Streets, Dakbayan sa Cagayan de Oro. Gipanguluan kini ni Provincial Health Office Nutrition Division Head Ms. Marites Gomez kun diin nagmalampuson ang gipahigayon nga unang face-to-face meeting sa buhatan ning tuiga. Ang Provincial Health Office Nutrition Division usa ka dibisyon nga ilawom sa Provincial Health Office nga gitahasang mag-oversee sa probinsya alang sa paglantaw o pagmonitor sa kahimtang sa panglawas sa mga bata nga adunay pangidaron nga 0 to 59 months. Gihisgutan ang mga importanteng hisgutanan may tungod sa mga plano sa buhatan alang sa kaayuhan sa mga bata sa lalawigan labi na ning panahon sa pandemya. Anaa mitambong og miistorya bahin sa iyang programa sa mga Child Development Centers ang Provincial Early Childhood Care and Development kon ECCD officer nga si Ms. Meriden Okot ug iyang gisgutan ang overview of the standards of granting permit and recognition for public and private child development centers. Katimbayayong sa Child Development Workers kung CDWs, ang mga Barangay Nutrition Scholars kung BNS, isip mga frontline workers o ang opisina sa nutrisyon hugot nga nakig-alayon sa PECCDO alang sa kaayuhan sa mga bata sa preschool sa probinsya. Mitambong usab si Ms. Yvette Guanzon, isip representante ni Provincial Agriculturist Mr. Jose Apollo Pacamalan sa maong tigom alang sa Master List of Affected Nutritionally at-Risk Preschoolers nga kundiin ang ilang mga pamilya maapil sa lista nga prioridad sa tabang sa panginabuhian sa pagro aron mahatagag solusyon ang issue bahin sa malnutrisyon, partikular ang pagkawalay kasiguruhan sa pagkaon ug dili igo nga kita nga sagad hinungdan sa malnutrisyon. Garbo usab sa probinsya sa Misamis Oriental sa tuig 2020 tungod kay nahimo ang lalawigan nga adunay pinakaubos nga kaso sa underweight, stunting ug wasting kun itandi sa upat ka mga lalawigan sa Rehiyon 10 nga maoy gibasehan sa National Nutrition Council 10 isip mga indicators sa paglantaw sa kahimtang sa panglawas sa mga bata. Kung magisgot taog katong stunting prevalence sa Misamis Oriental, we are very proud to say nga Kalusa Diyos awardee ang probinsya. For 2 consecutive years na nga awardee ang probinsya kay nag-anam og kaubos ang prevalence sa stunting for 3 consecutive years. So, ang gibasihan pod sa National Nutrition Council nga may naghatag sa ato og pasidungog ang katumang 3-year trend. So, kung mayon na Sir Dan nga from 2017 to 2019, makahatag gyud ta sa figure nga gikan sa 2017 ang atong stunting prevalence sa MIS-OR is 10.56. So nag-ubos pa gid na si Sir Dan sa 2018 na imo pagid siya 9.60%. Pag-abot sa 2019 nahimo gid siyang 7.2%. So decreasing ang trend sa atong stunting prevalence sa Misamis Oriental. Kanunay gayud nga suportado ni Governor Bambi Mano ang mga lakang sa Provincial Health Office Nutrition Division ubos sa pagdumala ni Ms. Marites Gomez tungod kay nakita sa gobernador ang maayong pamalakad sa buhatan ug usa sa nakapagmatuod niini ang maayong panglawas sa mga bata sa probinsya sa Misamis Oriental human bag-o lang nakadawat og pasidungog. Sa liderato lamang ni Governor Bambi Mano, walay bisan usa ka individual ang napihig og tanan gyud gitutukan o giserbisyuhan labi na ang kabataan nga makabot ang insakto nilang nutrisyon. Kauban si Benboy Bagin sa kamera ko si Lambo Danny Ubshama Jr. alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, Padayon Pilipino.